Ay manin na ako'y pangutana ba kay kanang ganong sakit man kay imong mga pulong nga kanang mukuan sa imong baba gani mo kasabaan minimo. Sakit man kaayo paminawon. Anong hait na bayan? Ang hait iyang mga pulong nga murag mutulisok sa ato ba kay maigo jud ta ba. Mao na akong pangutana man kay makuan jud nako ba nga kasabaan jud may pirmi ba. Nya maigo man pud mi. Mao na akong pangutana man. Sa tinuod lang mo na, di ba kaniadto nagahilak ko? Pila ka tuig ko nagahilak? Tama. Kay una, pirmi po kong gikasabaan po sa espiritu. Nga dili puno na ko isulti ang kamatuoran. Nga, tao man po ko, pareha po ninyo. Maluoy po ko. Kaya kung akong isulti hait, yun. Di ba naanas bala ang kasulatan? Nga, Oo na. ang pulong sa Ginoo hait, yun. Dili mo kayo maigo kung kamo nagatuman sa iyang sugo. Tama. Naapo mo na sa balang kasulatan ang gisunod karon sa mga tao kaning kalibutan hon daig-daig lang. Di ba? Naapo na sa ingon nga kung gatas pa ang inyong angay imnon daig-daig ba. Nya hamtong naman ta karon. Manang ipadayag na nako ang kamatuoran nganong kanunay kung maghilak makita ninyo di salayo ngano ipadayag na kang kamatuoran nga kita di ay kaniadto nagpa-Dios-Dios. Sige mo ampo gaamahan namo matuman ang pagbuot dinhi sa yuta min sa langit. Nyawa man mo nagtuman. Nganong masakitan mo? Kay wala man pud mo nagpaubos. Nganong maguol mo? Kay nganong wala man pud mo nagbuhat. Dili ba? Tama, Gerd. Ya, sa pagkaron kung naguol mo unsa pa ka tong nagkanunay nagsimba og patay? Mo nang uban dinhi sa ato dinhi dili sila gusto dinhi maminaw na gani akong gitambalan di ko magpatambal ni Uncle Noli kay dai man tuwalihan ta sakit jud kay naaman sa balaang kasulatan anak tahura ang imong ginikanan nga nagdumot man siya siyang ginikanan kay ang ginikanan po wala pud kabalo siyang kaakuhan sa anak ginikanan ayaw pasok ang imong anak tama sakit gid na Tama, Gerd. maupod sa asawa tahura imong bana higugma imong asawa kay ang bana po niya wa man higugma sa iyang asawa sige man niya di ba no nga naman tay kinaiya nya nagbulag sila dili sila mag-istoryahanay nya asawa tahura imong bana wala man sila nagkaakuhan mo nang hait jud akong pinulungan kay kamatuoran man ni Tama, Gerd. mo nang isulti gyud nako ninyo kay may kagawasan mo na karon kamo man pod ang nagbugkos sa kadina ana unsa man ano man inyo man gitaguan ang kahiubos sa inyong asawa o sa bana o sa anak o sa ginikanan mo nang sakit jud nya gusto mo nga dito na mo hokman kung mamatay mo kaya karon mo man ang sige na kog hilakan kay naay mamatay mo anhi man ako dinhi nol tinuod jud ikaw ra may nakahadungog namo at tuwa gud akong anak bi kay nahiubos ko niya nga nahiubos po siya sa kuha kay daghan pug kog mali sa iya niya kinahanglan man ko karog kaluwasan mo tong sige kog hilak sa una niingon ako ang espiritu anak imo manggong gitabunan sa gantangan ang suga imong giduphan tanan mo nang magtambal ko dinhi guol kay ko kung magtambal ko nga dili nagtuo sa Dios sa kaakuhan nanto sa Dios ano man dili man ako siya maayo kung aduna siya pagdumot siya ang ginikanan kong anak siya labi nagdumot siya siyang silingan tama Tama. nga dito man ko mangayo nga kay dili man sila gusto nga ang problema nako di gusto po sila din tambalan kay libre man may kwarta ug wala akong tambalan Tama, Gerd. munang guol kay ko kung naay dad-on ring nga masakiton nga adunay kinaiya pero kung doktor ko nga kwarta ang ako ang giapas malipay siya kung naay siya tambalan kay ngano bisag maghikap pa siya naa na may kwarta ako adin wala nya dako ilang pasan ako pareha pod sa pare ug mga pastor kung daghan ang nagsimba malipay sila kay naaman sila ihatag o naana interes interes man na Tama. sa ako di guol pug kay ko kung naay nagsimba dinhi nga dili siya magpaubos mukha og gahi kay musulti man ko sa tinuod mo na makita ninyo dinhi mubalik ko sa
kung naibag-o mo balik gyud ko sa uno. Unya niing ko, maingon na po ko Ginoo. Ibalik na po nako kapoy na kayo. Maabot og 2 ka oras iyang pagsulti. Tungod kay ako ang magyud isulti. Kay nakita man ako ang iyang sala. Nya kung mamatay ka, mubalik na pod nako dinhi. May lang dito kung tawhanon ko nagwali kay pwede dayday ko nako siya kay naamang ko'y madawat gi kaniya. Tama? Tama. Unya labi na sa akong tinuod nga Katoliko, pero Katoliko jud ko tinuod pero dili man sila maminaw nako kay dito man maminaw sa ilang agalon. Sa agalon kinsa man yung gisimbahan? Di ba ang simbahan gitukod sa Dios? Oo, tama. Dili tinukod sa tao. Para atong 70 ka pare gipatay no sa kuano ni Daniel, di ba no? Tama. Nagpaman amahan po din sila, isa lang ang amahan. Unya kung ikaw nagwali, nahimo kang rabi magtutudlo. Pareho ni Kristo sa una, si isa lang ang Diyos, amahan. Unya karon daghan naman po kayo nag-aman-amahan. Kanang nagapaan-amahan, nagbuhat og laging balaod, manghulga og balaod. Dili mo bunyagan, dili mo kaslon, kung dili mo membro, naaba na sa balaang kasulatan. Wala. Bisan si Juan sa una, nagbunyag, bisag kinsa mo adto dito. Bisan si Kristo nagpabunyag. Mo na karon nagluhig ko sa Espiritu. Ano? Preparasyon. Tama. Sa pangutana pa. Unsa dai simbahan nga gitukod gid sa Dios? Mana kana boy di ba na naman na sa tong vlog ningon ang Ginoo nanas bala ang kasulatan na gilambuad yan ang tinukod sa tao sa una kay puros pagpakaruginon gipuy-an sa mga tulisan o tanawa karon simbahan dili na tulisan Tama gid. itulis at tubangan bisa unsang Panginoon ang tinukod sa Dios naa na sa kabalaang kasulatan kini nakakita ni sila apan nagpabuta-buta ni nakadungog na ni ani ang templo sa Dios ang atong kasing-kasing kung diin gani nahigugma diin gani nintabang sa nagkinahanglan diin gani naghatag ng kinasing-kasing anaa kanimo si Kristo. Tama. O panidin ninyo di ba na sa sulat ni San Pablo pod no ang nagsulti nga siya gigamit sa Dios o siya sinugo sa Dios panidi o sisa ang iyang sinultan iya ba kining gibuhat tanawa karon ang simbahan sila na hinon ang mga dato dili ba Tama. di ba naanas bala ang kasulatan di ba ang relihiyon di ba ingon sila no naana sa bala ang kasulatan dili na ko mingon text kay pakarong ingnon na o nagbasa ni gamay raman kaayo ng New Testament o sa saud na naman na sa New ang uban Tama gid. kanang ingon niya ingon kamo nga ang relihiyon makadato di ba naanas Biblia Na gid. o tinuod ka na kung kontento na kamo kung unsay ana kanimo nya karon ang nahitabo nila gibuhat naman hinuon nilang sapianan mo na magparehistro sa sek kay may autoridad nga mangayo. Tama gid. Tama. Nya tanaw karon kung magproblema ang tao, biyaan nila, tambalan nila ang masakiton. Kung tawahanon lang, sa tawahanon lang kung magkuha na. Wala no. Tama gid. Pagkanon nila ang gigotom. Oh, wala no. Wala. Bistihan nilang hubo, di ba wala? Naabay ng hatag nga nagwali. Pasudlon na mo dumodong o gipasulod nga manggawas man to asa ilang balay, pasudlon ka dito, maghuot mo. Sa espirituhanon anak pakanon kining balaang pulong sa espirituhanon pantanahanon akong ihusay wa pagani gid kasyot Oo. kiduha man kamatang sa lawas ang espiritu sa espirituhanon bistihan ba hubo ta ba puro pagpakaroon kapa kopo ba garbo nagtakuban ta ba nga Kristohanon pero wala ta nagtuman nagtakuban ta nga magwawali pero wala nato gisulti ang kamatuoran. Ang kamotoran naa sa balaang kasulatan kung nagkasal ka except katong nagkasal nga tinuod jud ha wala ni common name naman na pare pasto common name naman na presa ko common name na matay isa na to iyaman ta og tubag dili ba nagkasal ka bana higugmaa ang imong asawa tahura ang imong bana gisulti na sa nagkasal Tawa gid. La. nga may tanan nga gugma bisag di bakira sa gigugma nimo siya mo nang andali inom mamatay katong nahigugma siyang asawa ngano man Patimbog ka ta. mo ito mabugatan ngano man gikapoy man to kay dili man to makig-away nga asawa siya magyaw-yaw diya haron siya mamunga sa daghan patyon tong naana gikuha na sa Ginoo ano man sige man siya antos din niya malangit naman siya basig matintal pa siya gikuha siya para makapamalandong tong nahabilin. Tama. Siya ang mag-antos din sa kalibutan. Nga tanawa kung mamatay, di mo pagilak-hilak, no?
Tama Mga gyud. mo nang nain sa Ginoo. Adunay sanga nga akong potlon haron mamungag dagan. Makarealize ang mga tao sa iyang GBIPI nga wala gitahon. Namang amba naman ka, asawa man ka, anak man ka. Dali ka mo nako nga gikapoy. Kay naluoy na ako kanimo. Wala nagpasabot ang namatay boy, ang namatay ngay, biti, noy, day, ang namatay, maimpyerno dili. Na may mga buotan pod nga gipadala kay nabugatan na. Pero Tama. daghan pod ang namatay nga bad. Tama. Gikuha po na sa yawa. Kay dili na po sa gustong mabago. Manang bulahan lagi masakiton. Yung ano, pag masakiton maminaw naman ka sa Ginoo. Tama. Wala ka masakit mo, ay kabala ka. Namos ka bulahanan. Bulahan po gidaog-daog. Nga karon umiingon ka na, panidaan ninyo ang mga simbahan ha. Tinukod sa taro man na. Kana, isa-isa ta nagdalatag simbahan karon para karon oh. Ikaw mangulo ba? Magpaubos ka. Nga karon panidiin yung mga simbahan. Kisa nagatiman to nga dato na. Si Kristo sa dato. Supri kayo. Duha ka matang karon ang amahan sa kalibutan. Kung ikaw gani gituboy sa tao tungod sa imong ba, maayo ka manulti, may kamuwali, nga wala sa buhat, iya na sa kalibutan. Nga gidaig na ka sa tao, gipataas na ka no. Nga ba lang ka ang bis, wala nakita sa imong binuhatan o wala ni reflect sa imo. Pero kung gituboy ka sa tao tungod kay na-reflect ka, ang imbinuhatan nimo buotan ka kana iya na sa Dios. Na nag-antos ka sa mga tao, nahimo kang balaan ba? Nahimong santos. Tanawa ang mga santos. Gituboy na sa mga tao sa wala. Pero tanawa karon ang mga tao na sa taas. Sikat. Para sa ko adin ni nakita ko niyo nagahilak no. Nakita ko niyo nadambal ni usahay nga nakita ninyo dili lang ni ikalain. Kalain sa uban. Usahay magpadambal wag ani ihatag sa ko ano. Nga makita ninyo say kapoy kay ko tungod kay akong gipangayo to. Amahan nasa ayot ako kulang ni maninang na ako masakit po. Ako sa ning abunuhan bi. Ako analing kuhaon niyang sakit. Ako aning antusan. Kay siya gusto man siya sumpayan. Nga na sa gihatag nako. Diba wala? Wala. Mabugatan ko. Nga mo na gusto ibalik na po di ikatulang balikin ko. Dadas tambalanan wala. Dili ni hospital. Kay isa lang ko. Mangayo. Nga mo na makita ko niyong luya kay ko. Kapoy kay ko. Tungod ako sa gugman ako sa inyong isikataw. Nang hait kaayo. Niingon siya kanako. Ang dili na nako gusto nimo anak. Dili ka bugnaw. Dili po ka init. Naman sa balaan kasulatan, dili ba? Sebot pa sabotan ako. Ang bugnaw ba, kumbaga, wala ko ning surrender. Bisan ako nakaantos. Wala ko ning surrender, bisag ako magsakit sa ilang mga sakit. Bisag kapoy kay ko, lami kay itulog, pukawan ko na yung masakito, nagdagan ko na anak ko dito, wala ko na bugnaw ba? Nga dili po ko init nga manulti. Muna karon hait na ako mga sinultian. Ano man? Nagpakamatay man ko, nag-antos man ko. Tanawa, kumiingon ko nagpakamatay, di ba? Akong ipamaligi ang kabtangan ako, patay na ko sa tawanon. Ano man? Tungod sa akong mga parinti, tungod kaninyo, kay mulaglag yun ang Diyos, labi na kung mabiay-biay na ko ni mga pulunga. O karon ang makigdebate na ko, makig-anak, di man ko makigdebate. O libak ka, kay ang espiritu, tinuod man ni, naaman ni sa balaang kasulatan, naagon na dito ang mayaga-yaga sa espiritu, walay kapasayloan. Niingon naman sa ako, pasagday anak, kay ako may balo ka lang kay laglagon ako sila. Ngayon ko, ayo Ginoo, ako Ginoo, ako na lang magpakamatay, ako na lang ang muantras, ako na lang Ginoo, bi ka maluoy pug ko nila bisig wala sila naluoy nako si naglibak na ko na lang Ginoo, di ba sa una kanunay ta mo gibadlong. Ni wala may katugod ko karon magsulti, tugod kay patay na ako sa kalibutanon. Tama. Nahait gyud ako mga pinulungan. Dili mo maigo sa pulong kung kamo nagabuhat. Unsa may giingon sa Ginoo, hamtong magtutudlo na unta kamo pero galing lang gatas pa inyong gustong imnon. Kung mukaon na mo gahi ang mga pulong magpaubos na mo dili mo maiko. Tama? Ya, sabay pangutana. So dayag dili kayo ko nga ang simbahan karon nga gitukod sa tao nga atong ginasudlan dili mo ang templo sa Dios o simbahan sa Dios. Boy, ang pangalan boy wala talaga balo. Wala ko nakigbatok og simbahan. Wala. Di ba dili ko mo paong og Suga. suga, iwag.
Kung tigitukod na sa han manggod, ako ano nang gikuan ha, ako ano i-explain ninyo, unsa nang han katawan. Ang simba daig sundon. Nya unsa ang gitudlo sa tawanon? Ang simba dito lodlohod lang ka. Sundon. Kung maingon sila dili na mo explanation di ba kung manguyab ikaw kamo o nanguyab mo o naayos yung asawa di ba? Ug gisimbak ikaw. Gitahod ba? Tama. Tahuron. Dili nang simbang pagparuin o sa mo nang simba. May Tahuron. Ah, Nya anghan katawhan sa to pa nagtapok mo diha nga nagtahod sa Dios. Nya panidi sila ang naa dito nagtahod ba sa Dios. Kung nagtahod sa Dios, higugma sa pasaylo una kamo mo ana sa laran biya ang halaran. Adto ay yung tawag gikasilagan gikausan balik ka nako, di ba? tama. Kay si Kristo may katungod kay nagpakamatay mao po na kanunayat akong gisulti kay ano nagpakamatay ko. Ano? Dili na gani ko makahikap sa dili na magamit ako gamot, dili na gani ko ganigos, dili lagi ko kapahingal tungod kay akong giantusan ang mga tawo nakik-away nako. Una akong gikadlokan boy. Nay, akong gihadlokan tanan. Nay gipakita din ni nya mobalik sa tawanon kay dito daig-daigon man. Suborno dito. Nya dili pagid ko nila. Wala pagid mo witness na ako. Na akong gitambala di bisag na yung mga politiko nausab ka kung si Papa Jesus uy karon gipakita ka pero nganong magpipiyong-piyong ka nya nakadungog na ang wali nako diri wali tama jud yun sa tama jud yung nganong dito man ka gusto sa tawhanon di nakadungog na ka apa nagpagbungol kung nakaila ka sa ni Kristo pare ni ka kung mga pulo kung nakaila kamo ni Kristo kabalo mo nga akong gisulti anas otoridad Tama. nya akong tawhanon ka dito man ka sa tawhanon nagdaig-daig. Amo ni ko, oy, naa ka din ni. Mutuo ka kanako sa mutuo. Pero dito sila kung naisala dito. Ayaw mag-ingon nga tuwa pa sa awao, tuwa pa sa sinto, tuwa pa sa syudad. Ang inyong panid-an katong nagsulti og naay buhat. Kay padios-dios na. Di ba? Bisag dako kay naong ni Berhing Maria, unya sa imong panagway mo replika ang naong ni Berhing Maria sa imong kinaiya. Niya din ni paniday ko ninyo. Nanambal o nagsakripisyo dili man gani kadawaton dito dili kadato para sa kuari boy kung naay mamatay guol ko pero dito sa ila malipay sila kay daghang mga silibasyon mga seremonyas nga ako pa ingnon ako tog daotan yes kay si Kristo sa nag-iingnan giyawa ang daotan ano gipapatay po sa kisa nagpapatay kamo lang anak kabalo naanas bala ang kasulatan nakakita na sila nagpabot-abot sa tungod sa filosofi Na ako'y pangutana ngay nga dugay na gyud nako na bantayan sa imuha ba nga kanang magtambal ka pagkahuman nimo tambal di pagani kahuman magsigi kag suka-suka ug pagkahuman gikapoy na pug ka luya kayo imong lawas ba kung lantaw si imuha ngano man na mao man na boy nga mao na nga ako lang pangayoon sa Ginoo ang ilang mga sakit kay dili man madungog ang ilang mga pag-ampo di ba kung naay nagdumot sa silang ginikanan o ginikanan nagsuko sa imbana sa asawa ana dili man na sila maayo iya kung nag-interest lang ko sa bayad pwede man ako na sa retisitahan ba na dito ya diri nag-interest man ko sa iyang kaluwasan na mo lang ako ingo Ginoo kuhaon ako ni Ginoo unya kung naa sa sulod niya na masuka ko ba anak ko niya ang gusto manggod nila ako pirmi nila paantuson o malipay ra po ko kay patay naman ko sa kalibutan nun pero karon mo nang hait akong sinultian ano man nagsulti man ko sa kamatuoran magsige na ba di ko ana ikaduha sige ko kasab-an sa espiritu sa Ginoo anak nganong imo mang gikuha mga panahon naman to niya patambal dito sa tambalanan kay hakog man na siya dili siya maabot sa kabuluhanan kay dili man siya mapobre dinhi tama yeah, ikaw rin ay mag-antos tama gyud na kung katanaw na ayo na siya tanawan nimbalik pa ba na diri naglabay na nimo wala na ko po Ginoo na luoy man pug ko ana usa man ako na siya kay kung abtik na siya di naman siya maminaw na ako nya dito sila nagsuborno sa nagwali nagdaig po nila iya usahay ka na maghilak ko ana ano man makita man pud na ako sila mobalik na pila na pud katuig maabot dito no tinumutuo man ko nimo nga ko dada sa ospital nahurot na dito na biya ko nahurot na kaya ako na pong pangayoon nga makita man ako siya nga kuhaon naman siya
Nga sa man ako na Tama. nga kaluwasan naman mahadlok baluoy na pud kunya kay kaluwasan na pud ang iyang gikinahanglan mo nang muwali ko sa kamatuoran unya kay naa man siya garbo ug lalo man siya maminaw naagay sa akong gitambalan ni nagdali gani niingon pa gani siya dugay pa na kol nya unsa man na dito sa doktor kasab-an pa ka ana moingon ka ana wa pa kay nasulat imong pangalan naa pa gani nasulod pag isagangan magdali ra ba mi kol anto ra ba mi na koy adtuan nga nagtinga-tinga sa man ako na dito sa doktor kasabaan ka na para magsulti kog preparasyon din oy ayaw kaya mag-inom og tubig ka ana dili sila maminaw dili man sila makagasto nako pero dito sa doktor maminaw gid sila kay makagasto man sila pwede magay sila kasabaan pero ako diri magsulti ko sa kamatuoran ako pa ingnon nga ako nangasaba dili tinuod man na wala man ko nangasaba sama sa mga tawhanong pangasaba di ba Tama. Tama gid. Tama. hait lang jud mutulisok di ba nangasaba ba ko din eh Wala. may pagpaubos mo na ang wali biling batos bililon sa amahan di mo suko mo asa man di itaman ang imuhang ang sala sa uban nga angay nimo pasaylo di sakit no ayaw pamalikas nga sige ka kung anong pamalikas musuko man sila ana ayaw pag kanunay hubog-hubog naman sa Biblia kaya ang palahubog po dili mo po mutuan ha kinaghukom ko no ko nga pero gantong dito lagi sa doktor sa pare lagi walay makuha nila walang balik ko diri ngay mo balik ko diri biting ano man kung magdulong na ko di mo ani na ko magsimba diri nga pakarong ingnon lang dili sakit jud mo nang dili na sila mo balik dito sila mo balik ta nagampo biya pod ko nagbuhat po mina po mi reliyon dili makaluwas ang reliyon dili Tama gid. kaya nagwali dito o nandito ka mo sa Borno kay naguna-una ka nga mauna siya ang arka ni dili ang templo sa Dios ang tong kasing-kasing ang simbahan Tama gid. Tama. ang arka kung arka na tanawa ninyo panid-igot kamo mismo mga maayo naman mo panid-igo na ang nagasimba diha ang ubang kay tulisan mingon sila balaan ko nun ng ako ay katoliko man gyud ko diha man ako iyo sa di na ko sa uban ana ang balaan ng hostiyas balaan ng cross tanawa ang nagpasan ka sa cross o naagay na sa diskon mga plahubugan daghan ka dagko kay grocery nga tanawa na nagkaon na pada din nga kanang bad nga tao mga rapist di ba nganong makakaon man sa hostiyas pero di sa ko nganong di man sila mosulod tong mga daotan katumbad di sa lain man gud sinuli dito walihan man ka hukman man ka ni wala oy abri na tanan 24 hours abri na tong sambali unsay nang gisulti kulto ko noon unsay bungo na dito pero talawa ang mga simbahan karon makasulod ka sa ordinary nga oras Ay, good. ako adiri nahara ko natulog din na adiri nga naman na mamatay mo anhin ako pero sa tinuod patay na ko abi nimo wa na ko'y kalipay din sa kalibutan sige ko kung ingon sa Ginoo kuhaan ako sila na lang wali ilamang ipanalisan ang mga tao mga karon na wali mga pare paminawa gud na po ninyo para kwarta man na nila na subscribe ko para nga na kwarta nila pero tanawa ilang mga sinultian si Pablo ang Ginoo nagbuhat nga pari. Tama. Tubag na naapoy nagpari nagwali no. Ba katungdanan kaninyong mga pari dito kaninyong magpakisayod ang mga tao bahin sa akong kabubuton kay kamo man ang isugo sa labing kamanan. Mao na ilang balik-balikon pero tanawa sa sunod ana sa sunod ipasumpay na apan kamong mga pari o tanawa bibiya sa kamato putul-putulon manggod nila filosofi magbuhat ilang dalan bag iliko-liko ba naana diha os bala ang kasulatan bisig ka ng pagpangumbira bisig ka ng unsa pagpangita maayong bana naama na diha na ay title asawa na title di ba unsa ang dila bakak no na title humanon kay sa ending ana nasyot ba kasalas ang ilaha man gud gusto to sa sinugdanan pa nya asa sinugdanan ikaw ra ka sinugdanan no nya asang katapusan ang alpag umiga humanon na ang mga title mao pa na magtala ako teleserye humana para makabalo ka nga dito ang bida sa las. Tama. Tama gid. Yan dito na ba sa sinugdanan no sa Biblia no mao pa na gisulod pirmi gibalik-balik nila mga sumbingay. Di wa ka kabalo. Di agi mong ipaminaw katong bida sa kalibutan. Di tanaw murag bida sila sa kalibutan no nga dato no igamit ang Dios. Tama yun. Agi lang ipaminaw katong bida ra mas kalibutan non. Sa las tanawan ninyo. Basahan na sa las na sa title. Apan kamo na tanawa masyot na sila kamo dili syot na mo kay inyo na agyan bulahan gidawdaw tama gidamay mo Tama. kaniya mo sulti ko sa kamatuoran kung wala sila naluoy nako ako naluoy ko nila mo nang nagpakamatay na hinuon ko tungod sa naglibak nako nagpakamatay nako kay ngano man mulaglag
mapatay. Kadlukin ninyo ang Diyos. Kasi ang tag-iya sa tanang mga espiritu. Tanan. Yun. Tawag si Job. Ayun na nagpatya ha. Si Job. Dahil sa kanong nito man yung yawa. O kato sila sa ro. Anong nito man. Tungod ka Diyos aman kalayo.